paspas ang trabaho sa kapulisan sa Kapalong, Davao del Norte, dugang modernong kagamitan gihatag sa Mayor kanila. Testigo si Sheila Vergara. Karong moderno na ang panahon, gikinahanglan nga mag-upgrade na usab sa kagamitan ang pipila ka mga ahensya sa kagamhanan. Busa, walay duha-duha si Mayor Edgardo Timbol nga mohatag sa request sa kapulisan sa Kapalong nga laptop, computer ug printer. Usa ka set ang gidugang paghatag sa mayor sa kapulisan wapay labot sa mga naunang gihatag nga computer set, dili pa lang dugay alang sa ginagamit pagkuhag police clearance ug uban pang gikinahanglan sa katawhan. Makaduwag na po sa kanilang operation o ang regular na support sa atong local LGU sa Kapalong, sa atong Philippine National Police. Nagapadayon kini labi na sa pag-maintain sa peace and order. Mapasalamaton si Police Chief Inspector April Mark Yang sa makanunayang suporta sa mayor kanila ug nanaad siya nga suklian kini sa ilang maayong serbisyo. Nagpasalamat tagdako sa atong mayor no sa kanunay niyang pagsuporta sa PNP. Ang atong tanan request sa way pag duha-duha gihatag niya tanan sa tuwa. Dugang panad usab sa hepe sa pulis nga tarungon nila paghikutar ang gamit nga gihatag sa mayor kanila aron kini magdugay. Sama na lamang niining bisikleta nga gihatag usab sa mayor kanila pagpatrolya nga hangtod karon daw wa pay tatsa. Sheila Vergara ang inyong testigo. Moko to naglangkob sa mga balita karong adlaw. Samtang alang sa dugang mga balita, mag-log on lang sa www.gmanews.tv. Ako si Antoinette Principe. Pugugmao sa mga kapuso at tangi ang Balita Pilipinas alas 6:55 sa gabi sa GMA News TV. Ako si Teco Campo. Kini ang inyong mga lagad sa kamaturan. Testigo!